kalimtan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay ang mga buhi kinahanglang magpahinumdum kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Magprayo na ta. Amahan namo nga langit nun, daghang salamat Ginoo sa padayon nga kusog, kinabuhi o gininhawa nga among nadawat. Nga hangtod karon naa pa may kahigayunan nga mahiapil sa mga buhi o Dios. Ug among giampo Lord nga karong gabi huna imong giyahan ang among kasing-kasing ug huna-huna nga makasabot sa imong mga pulong ug mahigugma sa pagbuhat niini. Salamat kayo Lord nga imong gihatagan og insaktong direksyon ang among lakaw rong gabi huna. Nga wala mi nabutang sa mga dapit Ginoo nga wala nimo kahimot sa mga dapit sa mga patay, kundili gidala mi nimo sa dapit diin naa ka nga Dios buhi nga among gisimba karon. Dios nga naghatag sa kinabuhing madagayaon sa kada usa. I pray Lord nga ang mga pulong nga among mapaminaw rong gabi huna dili Ginoo mulabayng kawang kundili maghatag ni og kabag-uhan sa among mga panghuna-huna sa among pagkinabuhi. Amo ning madawat nga kaalam pinaagi sa gamhanang ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo among hari ug mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan, ang kasiguruhan anaa sa mga buhi. Muna itong pagtuon karon, ang kasiguruhan anaa sa mga buhi. Kana na si mong tapad lingi buhi pa ba? Ang kasiguruhan naa sa mga buhi, mga igsuon. Unsa marong gaandar? Sige, sulay ko nog-off ng ato ang mga mic diha. Kay basig na diha ang naningog. Okay? So, salamat sa Ginoo no. Nagkatriling na, nagkaduol na ang atong ang gikasabutan nga adlaw nga kitang tanan maghatod og mga pagpasalamat sa Ginoo. So basig na amoy napansin, dili na diha nga speaker, diri na dapit nya gibalhin diha. Unya ang daan to ana sa gawas. Na dito gibitay na dito sa gawas, wa pa nataod dire. So excited po tano aning moabot nato nga pagpasalamat sa Ginoo. Unya karong adlaw daghang nagselebrar kay nang daog sa eleksyon. Unya ang uban pod nagselebrar sa kining gitawag og Halloween nga wala sila nakasabot. Munang importante kayo, dili ang gidaghanon sa katuigan nga na Christian ka, kundili ang imong nasabtan sa imong pagkasumusunod diha sa Ginoo. Kay dili lagi pwede nga makigkaon ka sa lamisa sa Ginoo, makigkaon po ka sa lamisa sa yawa. Makigkauban ka sa Ginoo, makigkauban po ka sa yawa. Makigkauban ka sa kahayag, makigkauban po ka sa kangit-ngit. So, dihay ning labayng panahon nga akong nawali tong giuluhan siya undecided Christian. Di pa decided kung Kristohanon ba siya or dili. Sumusunod ba siya ni Kristo or dili. Now, sa dili pa ta, sa mga estudyante no, salamat kay mga estudyante nakita dyan ako, nag-pray dyan ko sa Ginoo nga Lord, meaning, bahalag unsa ka lisod pa or kanang lisod pa ang mga subjects, ang mga tunanan, but nag-pray dyan ko, hatagi ra gyud kadasig Lord, nga maglig-on, meaning kamot ug ayo. And praise God, nakita dyan ako na sa mga estudyante. But ako lang po ning pahinumdum sa matag-usa nato nga, magpahinumdum ta sa atong kaugalingon nga pwede nga inigabot sa gitakdang panahon nga wa nato may sayre ikaw ug ako pagakuhaon, no? Basin na ay mga natay umaabot nga airplane. Okay? So okay, ipang off ko no tanan nga microphone. Na off na tanan. Na ay ground dire sa likod, nga off na banitanan are.
Okay. Apoy di ra pod og wa ra ko ra man kog tingog. No? So okay ra jud kayo na. Kita mga ginikanan sa atong mga pagpanarbaho natay tumong matag adlaw naga paningkamot ta. Unya usahay makalimot na ta sa atong priorities kinabuhi sa walay paghuna-huna nga pwede di ay nga abot sa o na ta sa Ginoo. Check, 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 check. Murag wala diri ang problema. So, okay ra mo diha, naminaw pa? Now, akong tanawon ni basahon nato pag-usab tungod kay daghan sa atong mga kapanahunan nga atong gi-enjoy sa paglipay-lipay, sa paghatag og kanang higayon sa mga butang nga makapalipay nato. Hikalimta nato nung nakalimot ta pagpahinumdum sa tagsa-tag sa kakaugalingon nga kining kamatayon mo abot nga wa gyud damha kanusa. Mo bitaw nang inig kabuntag sayo thrilling kay or naay kalit nga numdum sa mga nangamatay. Apan wala nagpahinumdum sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat nila. Dagan karong adlaw nagampo atong patay. Nagpaampo. Nagampo para sa maong kalag nga makasakas langit. Makakatkat atong sa kay katkatan guro. Dagang mga tao tuaron sa sementeryo. Tungod kay ang uban nila dito gimingaw, ang uban naghandom, ang uban nakigsultis mga patay. Ang Ginoo ray nasayod o nganong nangadto sila dito. But sa pagkatinuod lang ang angay natong pahinumduman ang atong kaugalingon. Nga sa bisan unsang paagi nagulat ning kamatayon kay dunay mga tao nga moingon sila nga dugay pa ko mamatay kay ligon pa ko lawas batanon pa ko 19 pa baya ko. Pero na-crash og motor. Doon na pa yung mga tao nga taas unta ang kinabuhi. Pero kay palahubog, magka-aksidente sa mga kadalanan, disgrasya, patay. So, kita wala ta na sayod. Ang uban nangatulog ra. Nga samtang sila nagakatulog mga igsuon, nangamatay. Samtang sila nagpahulay sa kagabion, niabot ang kamatayon. Ug karon, nagsigit guna-una atong exam ugma. Trabahoon dito. Income nato. Sa wala lang may paguna-una nga, grabe no, ug mamatay ko ron, malangit ka ko. Kanang nasa imong tapat, seryoso ang pangutana, inang, kung karon nakakotob, malangit ka, dali pangutana Kung karon lang kakutob, no? Sige raman kita, guna-unag kalipay. Sa walay pag guna-una nga pwede di ay ang kamatayan moabot. So, ningon siya, mas maayo ang pag-adto sa balay sa mga nagbangutan. Kana bitang na namatyan, yung maadto ka dito. Inigdungaw ni mo atong namatay. Makaingon gyud ka nga, grabe no? Nag-istorya pa man ni gahapon. Nya makahuna-una ka, what if ako ni? Ako ning ni adre no? Karon magsigi kag problema aning ako mga bayron nun, kining ako mga naguna-una bata og moabot og kalit ang kamatayon. Sigurado na ta. So mas maayo ang pag-adto ngadto sa mga balay sa mga nagbangutan
kaysa pag-adto sa balay sa mga nagkumbira. So pili lang ka ani, adto lipay-lipay o adto kas makapamalandong ka sa kinabuhi. Kaya nga naman, kay ang mga buhi diha ingong amen. Katungwa ni amen, saka to sila, hapit na to. Ang mga buhi kinahanglang magpahinumdum kanunay sa ilang silingan, sa ilang kaugalingon, na pwedeng karon, pwedeng ugma, pwedeng di na ta mabuntagan. By the way, og panguhaon tas Ginoo, ayaw pa mo hilak-hilak, ngano gikuha ni mo, Lord, ngano? Ano magbuot, mapukag kuhaon? Manaay sakit or wala. Bisag unsang sitwasyon, natulog, nagkaon, nakatulon kutsara, kuhaon tas Ginoo, di na ta, balibad ana. Ang pinaka-importante, sigurado nakag-asa ka pa dong. Ngano man? Kay ang kamatayon, naghulat kanila. Muna gingos Bible? Ang kamatayon, naghulat nimo. O sa may kisultes Biblia? Ang kamatayon, naghulat na tong tanan. Kamu mga dalaga, no? Pag naaga ni yung pwede ba kong maninguhaing na dayon kung mamatay ka karon langit na ka? Ing na dayon. Ibawaan man mo ning matured nga Kristohanon kay sigurado na sila kasa padong. Ambot lang. Adi pa kaayaw panguyab-panguyab nako. Ay napangutan na ba? Mamatay ka karon, langit na ba ka? Og nay magpasigarbo nga, oy mas maayo pa ko kaysa nimo. Ing na din, kung mamatay ka karon, langit na ba ka? Ana lang. Di makita gyud nato. Uy, simbak ko. Kaya kini mga tao maghisgot ra gyud kamatayon, mahadlok. Pero sa pagkatinuod lang, kung nangandam ka para sa imong kaugmaon, nangandam ka kay naay bagyo moabot, gaandam kag ilisan kay moapil ka ugma sa nay kasal ugma, kung nangandam ka og daghang tubig kay mopalong na pod ang tubig sa barangay, labaw nimong pangandaman ang pagtapos sa kinabuhi. Munang dili sayop nang mag-apil-apil na dan kag insurance sa St. Peter. Sige, umayon sa ko asawa nga, sige na, moapil na ta. Kay og mawala ko, muhilak siya ko no. Yung matong ni Ate Teresa. Pag nawala ko, muhilak ako asawa. Nya doble yang hilak kay ang galastuhan. Pagpalubong. Sa una lang ni. So di na siya muhilak lang siya kay nawala ko, pero di na siya maghilak kay nanamay lungon, nanay kuhaon diri ihatod, kuhaon na po, ilubong, na humana. Di kay wara tay mga plano ba? Ay kamatay. Saon manina mo sa apuston ra ni carpet. So, una nagapangandam. Labaw sa tanan, ang atong andamon kining atong pagpangatubang sa Ginoo. Nya wala ra bagyo makatubang sa Ginoo nga walay Kristo sa kinabuhi. No? Ningon ang Corinthians nga, if anyone who is in Christ is a new creation. The old has gone, 5:17 na siya sa 2 Corinthians. 1 Corinthians? No? 2 Corinthians. Kinsa tong anak ni Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan wa na. Unya kanang bag-ong binuhat, mao na siya ang kinabuhing andam kanunay. Matag adlaw andam kanunay. Naglagot ka pero di na ako paabutog sa halop kay what if kuhaon ako ni Lord karon. Kasala ugma ra kanang ko pasayloon kay galagot ko gaayo karon. What if kuhaon na siya ni Lord karon? Or ikaw na kuhaon ni Lord karon, yawa pa ka kapasaylo. Mao nay paghuna-huna kanunay nga ang kamatayon moabot sa kinabuhi. Now timan ikini nga bisan ang mga tawo nga inila. Tawo nga mga kwartahan, mga dato, mga makamao kayo kabahin og mga panglawas. Arong dugay mamatay. Di mo si kagool lang na mga problemas panglawas. Kanay mga problemas, nay mga tao walay problemas panglawas nangamatay na. Ha? Ngayon ang doktor, 5 na lang kakabulan. Niabot pa kag 25 katuig ang doktor na 5 ra. So, ang Ginoo may nagbuot sa kinabuhi. But atong tanawon ni, tungod kay usahay,
Ang uban mayo, agwa pa'y kwarta, perting patayag yun. Di ba? Agwa pa ganay kwarta, perting patayag yun ha. Pero sa tinuod lang na kay kwarta, or wala, mamatay yun ka. Ang atong mga leader sa nasod, nga mga Aquino, so may mga balatian to sila, patay. Sikat kaayo nga singer, nga dancer, si Michael Jackson, patay. In fact, niabot sa gusto sa punto nga, ang iyang pagkaon iagig laboratory, patay gihapon. Nga naman, atong tanawon sa Salmo 49, Salmo 49, versikulo 7, hangtod sa 20. Ingon diha. Salmo 49, versikulo 7 hangtod sa 20, ingon. Ang tao, dili gayod makalukat sa iyang kaugalingon, dili niya mapalit sa Dios ang iyang kinabuhi. Ya Lord, 1 billion ning akong offering. Pabuhia in taon ko 500 years. Pagkaugma natapos imong kinabuhi. Nga naman, dili mapalit. Unsay rason? Kay mahal man kaayo ang kinabuhi sa tawo. Walay igong salapi nga iyang ikabayad, verse 9, aron mabuhi siya hangtod sa kahangturan o dili mahiadto sa lubnganan. Hello? May mga tao karon bisita-bisita dito. Nya someday, ikaw na po'y bisitahon. Hello? Kamatay mo na? Iniglubong gani, iniglubong at yun eh. Mga na yun. Unya ka nang gahilak. Nihilak ka ng bagong gilubong. Ang imong gitungtungan, gihilakan po na last week. Kadi ba magyahik panungtungan ng mga panson? Unya hilak anang bagong niabot. Nya ka nang imong gitungtungan, nagdungaw ka itong inoglubong, gihilakan po na. And someday, ikaw na po niya idungawan. Ang problema na to, no, usap pa tapos sa iluwa ko, gipangga ka na mo, gigugma ka na mo. Wala na, di nakadungog. Kaya kung makadungog pa, magpangyam-ed ka, gugma. Wala di nakadungog. Mo gani, bisan na nga itong Ginoo sa iyang pag-ani, nigawin siya glawas. Ang yawa, dili siya kadungog nimo, di siya kakita nimo, nanggamit siya glawas, nanggamit og tawo. Nya kay wa pa man say tawo magamit dito sa Genesis, gamit siya bitin. Kay og na si Rere dito, si Rere mo. Bitin ang gigamit. So inig kapatay na niya, kay wa na man siya lawas, wa na siya madungog, matilawan, makitaan, malasahan. Unya ako nang i-explain. Kay motor bagyo dito, kumusta man ka diri ma? Angkol, kumusta man ka? Imong pana, manglinawon. Tanang mga tao, nag-expect yun nga ang ilahang nangamatay mga hinigog mas kinabuhi ng langit. Istoryahon, pagani nila mga atos menteryo. Si Kuan Baya, dako na. Di ba? Nakapasar sa board exam. Ikaw may gitabang, no? Hala? Istoryahon nila. Padayon sa ta. Ingon ang verse 10, nakita nato, nga bisan pa ang mga maalam, mamatay. Bright kayo, patay. Napailain. Ingon man ang mga buang-buang o ang mga kwanggol o ibili nila ang ilang bahandi ngadto sa uban. Kisa man diri nakikpatay ang inyong yuta. Ibili na ninyo kadi na inyo. Sawa pa mo na tawo di na inyo. Ang inyong ginikanan kaniadto di putuila. Kaya ang tag-iya sa tanan ang Dios. Painumdum rin eh. Verse 11. Ang lubnganan maunay ilang puloy-anan sa dayon. Deres kalibutan dugayan ng atong pag... No? Now, napalain. Nya magpabilin sila dito sa walay katapusan. Bisan pagkanhi, may kaugalingon silang yuta. Awa na ilang madala. Ako binagisultig sa niagi nga, og di ka limpyuhan sa purinarya, na ay ink mabilin sa imong kuko kay bagong nibutar. Di akong gipasabot nga, kukura ang makadalag yuta. Huwag na yung masuksok. Moro yung tao na yung makadala og yuta. Ang dunggan, og wala na tutuli diha, wala na inlo eh. Moro na yung madala.
O niyan, ingon ang verse 12. Ang pagkainila sa tao, mayor ne. 70 ka termino. Naghahanap po na, 100, 1,000 years yung edad. Nakuha na yung tawanan. Ilado kayo. Presidente ni. Ang pagkainila sa tao, dili gayod makapugong sa iyang kamatayon. Among gobernador sa Negros, wag yun, yung tao pugong. Mamatay gayod siya sama sa hayop. Ang mga hayop, mga matay, ramang yun na sila tanan. Verse 13, okay, karon 100 years gikan karon ang tanan nga niya, patay na. Sugot mo ana. Agadi mamumuto o ngano, 200 inyong edad na inyong gi-expect sa inyong kinabuhi. 100 years gikan ron, patay na tatanan. 13, tanawa ang mahitabo ni atong nagsalig sa ilang kaugalingon, ug ang dangatan ni atong misalig sa ilang bandi. Patay gid ni. 14, mga matay sila sama sa mga karniro, ug ang kamatayon maoy ilang magbalantay. Muadto sila sa lubnganan ug madunot ang ilang lawas. Unya ang kalibutan sa mga patay maunay ilang puloy-anan. Sa verse 15, dunay pagkabanhaw nga gihisgutan. Iyon ang verse 15. Apan luwason ako sa Dios gikan sa gahom sa kamatayon, og dawaton niya ako. Amen? Katong iyas Ginoo, luwason niya na ay pagkabanhaw og dawaton ngadtos kinabuhing walay katapusan. And by the way, kung masabtan ni Mugayo ang kinabuhing walay katapusan og kamatayon, imo ning makita mga igsoon sa kahimtang nga naa sa impyerno og tuwa sa langit. Kaya ang naa sa impyerno kamatayon man na nga walay katapusan, na mag-antos ka nga layo kas Ginoo, wala diha ang presensya sa Ginoo. Samtang ang langit puno sa kalipay og way paghilak diin na ang presensya sa Ginoo. Amen. Nya sunod. Ingon ang verse 16, ayaw kasi na kung madato ang usa ka tawo, Lord, siya lagi nadato, ako lagi. Wa lagi ko nadato, Lord, nga nagsimba man ta ko nimo. In fact, ang nahitabo pagyud sa akong kinabuhi, luoy kayo ko, Lord. Di ba? Ingon diha, nya magdugang ang iyang kadato ayaw kasi na ana. Ngano man, verse 17, kay dili niya kini madalay ni kamatay na niya. Dahil nagilubong na ko kana ako sa ka-hektarya, ipauban, bayan na ako glubong. Kanya ako mga sakyanan, iapil nagpalubong, mga relo na ko, mga mahalon, humaglubong kob-kobon kas kawatan. Nya dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadtos lubnganan. No? Napadyo'y pinalubong nga mahal kayong lungon na lami kay suot, gabano ng mga perlas ning gilubong. Ayaw na yung tao na, pwede na nagpusto na ninyo. O niya ka na yung bahandi ngayong ihatag na sa mga buhi, bago pang nabuhi, kaya mapuslan pa. In fact, kining tao mga igsoon, pag namatay, di mapuslan. Kaya mga hayop naman at sila gitawag og cycles of life. Mao ba na? Kung si tawag na? Life cycle? Cycles of life. Sige, life cycle ta. Nga ang baka ni kaon sa sagbot, unya ang baka gikaon sa leon. Ang leon namatay og nahimo siyang abuno sa sagbot. Gikaon na pod sa baka. Gikaon sa leon. Namatay ang leon, nahimong abuno sa sagbot. Gabalik-balik lang. Ang tao ra gyud di mapuslan og mamatay. Ngano man, ini kamatay hipuson. Ibutang atong simento. Pagkanindot og palaton ron tanan ng kalubinhan. Ilubong nga ng punuak manggaron tamis ng mga Indian mango. Huh? Kabantay mga ng mamayabas sa simenteryohan, lami kay ng mga bayabasa. Nga naman kay ang kinaon ana, ang protina nga gisuyop sa gamot anang bayabasa, tinga ka sinaw kayo ning bayabas, madili nga, ang iyang gamot to man dito sa nalubong, ngunya kujik ang sabon. Padayon tabi kay murag di ta mamatay. Murag di ta mamatay, mga matay na tatanan magpadayon sa ta.
Ningon diha. Sa verse 18, bisan pagmatagbaw ang tao ni ining kinabuhia, og daigon siya tungod sa iyang pagka-malampuson, mamatay gihapon siya og mutipon sa iyang katigulangan didto sa kangit-ngit nga walay katapusan. No? Nindot po ning mamatay nga natay nahimo. Pero para sa imong kaugalingon nga patay na kawa, aray kapuslanan to. Igdongog ka Jose Rizal, bayani nya kay kaysa pa may mo hungit nimo mo lamano, wala na. Igo na lang kang hinumduman. Wa na kay kakabalong ihatdan day kag bulak dito sa plaza. Verse 20, dili makapugong sa kamatayon ang kabantog sa tao, mamatay gayud siya sama sa mga mananap. Nakaron pamalandungan nato ni kay wa gyud ta nakabalog kanus kada adlaw natay nabalita nga na disgrasya, namatay, natulog, namatay. Sige na atay na balita. Mo bitaw nang kada buntag mo bangon ta, salamat Lord, buhi pagyud ko. Ang ampo sa mga inahan ayaw sa gyud Lord kay gagmay pa niya akong mga anak, mag-unsa na lang sila. Ay kabala ka. Basta kay inig-abot niya na andam ra gyud ta sa kanunay. So sa New Testament na-prove dito nga ang kadato sa tao di kapugong sa iyang kamatayon. Atong tanawon, Luke 16, verse 19 to 31. Lucas 16, versikulo 19 hangtod sa 31. Nag-ingon diha sa 19. Okay, Luke chapter 16, verses 19 to 31. Ingon 19, may usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kayo nga biste og nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. Nani tanan. Sa 20, may usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro, ang iyang lawas, nalukop sa mga nuka, naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Verse 21, namasin, nga makakaon sa mga mumhong nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato, nanuol usab ang mga iro og mitilap sa iyahang mga nuka. So dunay duha ka opposite nga kahimtang nga atong tan-awon. Kining tawong naa niya tanan dato siya. Pero unsa gani sa dito sa Salmo 49, ang bahandi sa tao di kapugong sa iyang kamatayon. Mabita na sige kog ang pastor sige gwali biyahe na nga sala. Mayara ka unyara lingaw pa ko ani. Pero ang kamatayon na, di nagyod ka kayong ayaw sa akin, nalingaw pa ko. Hello? Di ka kabalo mo yung, oy, St. Peter ha, 2060 pa ko, at tuas balay. Di ni mo ingnon ang St. Peter, anak. Tungod kay pwedeng ugma, pwedeng sunod adlaw. 22, unya namatay sila sa roo, gidala sa anghel, ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran si Lazaro. Verse 24, busa misinggit siya ngadto ni kang Abraham, amahan, kaluy iintawon nako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og kapabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Now karon, imagino nato ang igsuon ani nga dato og ang igsuon ani ni Lazaro November 1. Dito nagdagkot o niya nakigsulte, kabalo ka Brad. Ang imong balay, imong pagumangkon, may kapuyo. O niya, sila kabalo. Nga ang maong tawo kaniadtong buhong, tuwa na sa kalayo, o wanay nadunggan, wanay apil sa mga buhi, wagay siya kabalog, nag-unsang, nagpapangadji, o nag-unsa sa yuta. Nga naman, gitudluan man ta nga ang kalaga, suroy-suroy, 40 diyas. Gitudluan man ta nga ang kalag, bubalik. Ang kabalo mo kung kapalpakan sa relihiyon, sigig adapt aning mga too-too sa mga pundok, sa mga dapit nga wala nagsimba og Dios. Munang makasungot usahay nang mo yung kami mo'y tinuod, kami mo'y naguna, kami nagcompile sa Bible.
Ngano man lang dili ang naas Bible inyong gikinabuhi. Inyong gikinabuhi kanama mga tradisyon nga iyas Yawa. Kaklaro ana nga kining mga kining mga samhin nagaa sila yung mga tuo nga inig-abot ni ining maong November 1 or kining October 30 ang katapusang pagpangani ug moabot na ning dako kayo nga kaning klima sa bugnaw na kayo. Mao na ilang himuon. Mao na ilang gituhan nga munipis. Ang usa ka gitawag diag agianan or pultahan or usa ka babag sa laing kalibutan sa mga nangamatay o sa mga buhi munipis mao na nga ang mga kalag mamalik. Dutag itudlo ni mga pastor magtudlo og tarong hunatan nig tudlo sa mga pare. Kay mo kami una. Pirting daghanan ni pati Valentine's unsa pa ning mga daghan gyud kaayo ni siya. Nga wala gyud gani ignorante ang katawhan, diin gyud ni nagsugod, si Kristo ba'y nagsugod ani or practice nis mga demonyo. Magdaob sila sa mga kabukiran. Unya, naguna-una sila nga naay mga demonyo ani nga gikan sa laing dapit nga nakasulod nakabalik sa yuta or mga kalag na siya usa na mga espirituha. So, mag-attire ron sila kanang makakalilisang o gayo, makahadlok pod nga mga attire, magsuot sila ana, while mag-celebrate sila, aron anaa ang mga demonyo, dili nila mga ilhag, kinsa ni si Milyone ba ni, kinsa ni si, kay pareho nilag attire, pareho nilag suot. Napa sila yung mga practice, garon dili dauton ang ilang mga ani, magbutang ang mga kalbasa, gamaan nilag burag mga nawong sa demonyo, butangag suga sa sulod. Pag suroy ani dito kay wa pa man nga ani kay may tabo manggod ani kung dili nila maani paspasan na nila ani pag dili nila maani muabot naman ang grabing kabugnaw ug manglata na mga daot na ilang pananom ilang huna-huna nga mao na ni mga yawa na mga demonyo mga devil mao na ni nang daot mao tong pangbuslutan na nila dito pati kapayas gina nya wala man nagisubay. In fact, kining gitawag na to All Saints Day, Mayo man unta na sa sinugdan. Nya kay ang relihiyon mo adapt man dayon og culture, tradition, bisag dili magtotoo nagagikan ang mga tradisyon, i-adapt. Matong balhino nato nigpit sa uno. Nya kita pod kay dito man taga-Tubo, wag gyud ta nagbasag Bible, wag gyud ta natudlo tuo na lang pud ta. Makigsulti tas mga patay, kabalo ka, gimingan, nagyukunim mo. Tubag po siya, ulo ni bugnaw. Uy, ni hangin. Ni hangin akong bukton, na siya naminaw. Di ako gikan. Kanabitang, magbutang na dayon dito, na linikit nga tabako, doon ay uskabasong tuba, diyan na mga biko, na mga puto, o niya, manampit na. Oy, manong popo, sige na, ato ara gimuha manong paborito gilutuan gyud kanako ana. Manang susang, di aguan. Mga karaan man mga pangalan. Nya chupilo kare imuha baya ni palit ko nako ning gikagkandihay ni nga pilit. Manampit na kay mo lagi na ito. Nga munipis og makasulod ang mga patay. Ares kalibutas mga buhi. Grabe no? Naku, dili ka magbasa og Biblia, dali kay kang ilaron. Munang ayaw nagpakigdebate, pagbasa ka nung Biblia. O niya, nakaisangyawan, maduol siya sa Ginoo, tudloi siya, paliguna siya, pabasa hapon, arong maligon siya. Di naman mailad ng mga taong nagbasag Biblia. Di na, gina mailad. No? Muna makabalo na ka nga, ala, maude ni mga background ani. Unya nga nung giapil man po ni sa pagtulunan. Kaningon ng Biblia, ang mga eskriba, magadugang. Ningon ito sa Revelation, ang kuhaon ang iyang bahin sa pagkaon nga naghatag kinabuhi ito sa langit ba? Unya ang magdugang, dugangan ang iyang silot. So, mao naman nasulat naman mao na niya ito kinabuhi nagtigdugang-dugang. Kay kita ra ba mga Pinoy, dali kitang mo dugang. Moingon nagani kini mga bato ba, kau kini nga bagol, unom kabuk mata.
Kung ano ka nang imo ning ikulintas, dali kay ka makakita og nay pusilon ka, kita ani mo nang bahala na. Dali kayo ta ana. Kani pakubol ni di ka madutan na tikbason. Ako tikbas be. Sige. O mo yun daghan kita dali kita mo adapan. O kani siya nga kuan, magbitay kanis pultahan aron di mo sulod ang demonyo, pero ang naa sa sulod sa pultahan, na sulod sa balay, sigpangyawa. Nya gabitay, kabantay mo anang magbitay og mga patay nga hayop sa pultahan. Kay sumpa aron dili ang demonyo makasulod. Kabantay mo ana, ay paigiusap na nga patay, baho na kayo. Kay ang yawa di mas baba gagikan na ning tagbalay. No, daghanag yung kayong tuto munang ang kada Kristiyanon nga nag-ila sa Ginoo. Gikinahanglan nga magkinabuhi ta masayo tas kamaturan og mao ni atong gikinabuhi. Karon, daghang Kristiyanong mga kasimbahanan nga natawo kana nga mga tawhana nahimo ng Kristiyanon og nagsimba na ng simbahana 20 ngadto 30, 40 na kay katoy kang uban, pero daghan ra gyapon tuo-tuo nganuman. Ako mo yung ko na ay problemas mga magtutudlo, mga magwalali. Dili man pasabto no kayo. Tuga ako ning badlungon di na ko hatdan na nigbiko. Di man badlungon mo na matingala ko nga dugayan naman na Christian sila nganong gaingana. Di man tarungon og tudlo. Bisan pa kanig badlungon nimo tarungon og tudlo mo musimang manggani. Samot na og dira gid mo tudluan. Ang Ginoo may gugmaon, may igsuon, maluluyon. Pinangga gikas Ginoo padatuon kay nga ana ra tanang wale. Walay pagtudlo, walay pagbadlong mao nga magka problema gyud diha. Now, sunod. Padayunon nato ningon. So, ningon siya nga Ignas Lazaro. Nga isawsaw ang iyang tudlo nga tos tubig aron pabugnawan ng akong nga bel. Tanawan ning verse 25. Apan si Abraham mitubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong mga butang samtang si Lazaro. Lunlon lamang kadautan ang naaguman. Apan karon malipayon siya dire samtang ikaw diha nagantos. Muna atong gipangandoy nga adto gyud ta sa paraiso, adto gyud ta sa langit padong. Hello? Na. O pwede pa lang di ay magsuroy-suroy sa kalibutan ang kinanindutan. No? Mudulog pag ganinig artista. Sa kay airplano way plite. Kay lami, magsuroy-suroy sa kalibutan. Tanaw nig sineo, di na mo bayad. Wala bayad. Pero ningon ang Bible, wala na. Moingon pagyutag na pay dapit dito purgahon usa. Bisag human na kisulti di sa Biblia duharay paingnan human sa kinabuhi. Himo-himo pag yung purgahanan. Hindi pa kakasulod dito kay bitok ari sa ka kay purgahon ka. Hugaw pa ka na pa kay sala. Di po ka masugba dito kay juta ram po nimong sala. So purgahon sa kabe. Ani sa ka kay hatong mga buhi dito magpa-kwantoron manghatag og sobre. Nya masulti imong pangalan inig simba namo. Magpaampo to sila ipaampo ka katong mga buhi dito ipaampo ka na hangtod nga malangit ra gyud ka. Gitudloan ra tag ingon ana mo nang giingnan ta ayaw mo og basag Biblia kay makabuang. Pag nagbasa day kag Biblia, makita ni mo nga la, delikado man din akong kinabuhi. Samtang buhi pa ko, tarungo na nako ni, ako na nihatag sa Ginoo kay human day sa kamatayon, langit ra og impierno, wanay hapitan. Pagkapaita, yun kaayo mga igsuon. Pila na kalibo katuig manglabay ang kinabuhi sa tao, pirti ragyong, kanunay ragyong sayop ang iyahang nadungog mo ng sayop ang iyang pagkinabuhi, sayop ang iyang gisunod, sayop ang iyang gituuhan. Kadi magbasag Biblia. Duharay gipaingnan nila. Wala ningog na apay hapitan dito. Nakuha na to?
Ingon ang verse 6, gawas pa niining tanan adunay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Wala na mo tabok, wala na mo balik pa. O lamang galing mo pakita nimo, hala si Lulo gasandi katong saging. Ang demonyo to gisudzuhin lang dagway sa imong lulo. Nya ikaw tuora po kadayon. Karong mga panahon na, daghan kayong nangalap og mga lana, nangalap og mga anting-anting na ay nagdulag baraha dito sa mitso. Perting daghanang gihimo ang mga tao karon. No? Asa man mo, mudagkot. Hayag man. Kira mo dagkot o gabi na kadi pud makita tong lapida dito. No? Okay raman siguro mahinumdum ka sa mga nanglabayng panahon, masubo ka kay nigugma gunin mo na. Pero kana makigsulti ka, kabalo ka ma? Grabe kayo ma oy. Nyanig uli ma, mauli na mi uban ni baya gyud mi. Dayong kusog kaayong manglaban og reliyon mao ni tinuod. Paitan nga ng tawo no. Kung giampo bang ang tanang tao magbasa gyud tag Biblia wa na koy labot asang simbahan mo mangadto. Asa paingon ng mga tao asa basta kay nagmubasa lang tag Biblia aron masayod bag asa padong ng tao. Aron makabalo siya nga ang iyang kinabuhi pag adto siya mangandam sa buhi pa siya kay ang kamatayon wa nay paglaom. Sunod. Ingon diha na nag-ulang nga walay makatabok diha ngari kanamo or dire gikan dire padong ninyo wa na gyud. Napoy mga tao karong mangadto sa langit. Nato gipangutana bang nakaadto na kog langit. 1,000 times grabe hapon. Tinuod bitana mag-search mo sa internet na yung mga religious group nga mayon sila ang Father God musulod nila unya dadon sila sa langit. Grabe hapon ang dadog langit. Unya nang mga matay ta maguna-una po mo. Nya may ra bagyog ag langit ingani. Di lang kumato ay kabalo nung kusa na dito. Sunod. Ingon siya. Sa verse 27 ang dato moingon kun mao kana amahan. Hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadalas Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna pa ako'y 5 kaigsuong lalaki. Paadtuan siya aron kapasidanan sila aron dili sila mahianhin ni ining dapit sa kasakitan. Verse 29 si Abraham mingon, di pwede. Atuan na dito si Moses o ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na mahibalong sa pagpamati sa isulti ni Moses o sa mga propeta. Ang dato mitubag apan amahan, dili pa kana igo kun adunay mabanhaw og moadto kanila mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moises og sa mga propeta, dili gayud sila motuo, makabig bisan pag may mabanhaw. See? Naay nabalik? Naay patay gipabalik? Wala ganun sila madunggan. Natong mga buhi. No? Imagine ako nung naipatay mo balik kanya mangwale. Maminaw ka mudagan mangani kag nasulos lungon niya ni kihat. Sulod lungon ba? Ngano po ka nang inigdungaw ni mo ng kabaong, no? Ang gipang butang sa kabaong kay mga naglain kay gitsura, no? Grabe hapon na kana untang mga maayong make-upay mo make-up ana nang murag buhi ba nga gasman. Duta no? Nya, tinuod na. Ang kamot pinaana kanunay. Orang kamot straight kayo deres gilid. Ano di pinaana ang kamot? Pasinday og kwaon ako ni Lord unya mahimong majisi kasuhog yun. Ma-CNN.
Mo pa ni unang namatay nga hinduta na, no? Pero yung subuan, inigdungaw ni mo, grabe yung kayong hingana, yung taman ba, straight yung kayo. Hinduta, untang na, pinaana ito, pinatagilid pag gamay ba? No, wala pa ingana siguro, no? Kaya ang tanan nga, nangamatay kay plastar, magyug ayon ng dagway nga. Luoy kay yung tanaw, dungaw ni mo, kang luuyag yun. Duta, ang tatag na ingana ba? So wala na. Wala na komunikasyon ang patay o ang buhi. Nya kay lagi kay gaadap-adap man taog mga tradisyon, mga tuo-tuo sa mga pagan, sa mga walay Dios nga mga katribuhan kaniadto, arang mahimot ang acceptable nila, ang ilang tradisyon gi-accept pod sa relihiyon. Muna matingala na ka nga ang relihiyon karon ka practice pod. Na dapat tudluan ba ibadlo nga ayo nag katong silingan taga Biko. Ay nagpagaladalan, pastor kay musimot pa sila. Wala sila ilong. Wala nakakita. Dili sila kakita. Need sila, bisan si Satanas, nigamit siya og lawas, aron siya makakita. Nga wala naman sila lawas, wala na sila mata, wala na sila 5 senses, wala sila sa kalibutan. Nga kay wala man lagi ta, kay bisan na bang nasayo na tas kamatuoran, ganahan gyud tang magpaka-ignorante. Kay basin di ay sayop ang Bible niya kani tinuod. Nga na nga panguna-una. Mayang gabi eh. So karon, pamalandungan ni Ugayo, what if moabot ni sa atong kinabuhi? Di ko mayug ugma, what if karon? What if karon? Kaya nag-ingon man ang Biblia, mga buhi kinanglang magpahinumdom sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghuwat. Grabe na mo, gini siguro kayong maabot itong kinabuhi. And doon na yung mga taong grabing pagpangandam sa mga butang nga kalibutanon, pero wa sila kabalo. Nga dili na da ito moabot nila tungod kay ang kamatayon mauna ni abot na. Now, nato mga Kristohanon, unsa man gyud ang atong kasiguruhan. Kaya nag-ingon man diri sa atong pagtuon, ang kasiguruhan anaa pa sa mga buhi. Ang mga patay, di na magdahig sa Diyos. Gawas, kung naa na sila dito, nalangit na sila, magdahig na sila dito. Yang namatay kang impyerno ka pa daw. Saan yung pagdahig sa Diyos? Inita, Lord, hallelujah, inita. Hallelujah. So kitang mga buhi, nag-ingon ang John, muna atong paglaom, kaganina, Psalms 49 verse 25, luwason niya, gikan sa kamatayon, ang iyang gikahimutan, banhawon niya. Sa John 11:25 to 26, gisulti ni Jesus, nga mauni ang atong paingnan. John 11 verses 25 to 26. Ningon diha. Og si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. So dili problema na to mga Kristohanon, mga matay ta, amen? Kay ingon si Jesus, ako ang pagkabanhaw og ang kinabuhi. O niya, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Hala no? Kinabuhing dayon, muna'y siguro nato, muna'y siguridad nato. Pero patay na usa pa nimo iampo. Sa buhi pa, iampo siya, bisita siya, pahinulsula. Unya, mayon pagyutag, rest in peace. Yabag. Saan pag-rest in peace nga impyerno gani? Naglangoy sa kalayo, rest in peace. Dapat siya matudluan. Dapat siya nasangyawan ni Kristo tuo sa Ginoo, Brad. Hinulsulitan na ng imong sala. Kay bisan pag unsay imong nabuhat, ang Dios dako kayo ang yang nahimo sa krus para sa imong kapasayloan. Dawata siya karon hinulsuli imong sala. Padawata ni Kristo ang pue. Then moingon na ka, Brad, rest
in peace. Ingon siya, thank you, Brad. Thank you, Brad. Lipay kayo sa siyahang pagtaliwan, sa iyang pagbiya, kay nadawat niya ang kapasayloan o ang kinabuhing dayon sa langit. Ingon ang verse 26, o ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako, dili gayud mamatay. La pastor, nagtuo ko sa Ginoo, di na ko mamatay. Yehey! Ang gipasabot niya, wa nay silot, wa nay impierno, ang tanang nagtuog nagsalig sa Ginoo. Nakuha na to? So muna ang atong paglaom, muna atong kasiguruhan, mauni ang atong paingnan human sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ang pangutana, kabalo baka kanusa? Wala. So ang atong himuon, andam ta kanunay. Before ka mohimog mga pagpakasala, una-una, what if mamatay na kakaron? Nakuha na to? Ako nakita, mga igsuon doon na mga tao, nga dili pa unta mamatay. Ningon si Lord, mga daotang tao, mamatay sa di pa panahon. Anong namatay man? Ingon ang Biblia, likayi ang ilimnong makahubog, ang paghubog-hubog, binuang, pagpapuno kamos balang espiritu, o dili sa bino. Yan na pa dito, ang pagbuhat ni mga butanga, paghubog-hubog, di kasulos, gingarayan sa langit. Patuyang yun. Inig magmotor na, kamaw ko. Ako na, bisa pag-ubay, gukod ako, ito abot ubay. Graon nung kayo naman tawag mahubog, no? Awa na. Nahurot ng kinabuhi, dili pa unta panahon. So ningon si Lord, nato mga Kristiyano, no? Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang iyang ipasabot, nga kadtong mga nangamatay nagtuon niya, banhawon niya. O niya, hatagan o kinabuhing walay katapusan. Katong nangamatay. O niya, sa 26, agkato na pong mga buhi. Katong mga buhi nga nagtuo ka na ako, dili na sila mga matay. Ano man, wala naman tayo kamatayon. Ang atong lawas mamatay. Mo, ato na dito, hilakan ni. Pero ang imong tinuod nga kinabuhi, ni gula ra ka ani og pauli kas Ginoo. Kaya wala naman kay kamatayon. Naman kay kinabuhing dayon sa sulod nimo, ang imo naman lang lawas ang mamatay. Pero ang imong kinabuhi, wa na may katapusan, kay naa naman kay Kristus kinabuhi. Munang gi-comfort ni Lord. Pinaagi kang Apostol Pablo, gi-comfort niya ning mga tao sa Tesalonica. Ang Tesalonica, usa siya kadapit nga diin nahimo ang patigayon sa ng pioneering, pag-ministry. Unya, doon na po yung mga katauhan ditong natapok, natudluan, o nahimong magtotoo sa Ginoo. Lamang nga labihang daghanang mga Saduceo ang maong dapit. Ang Saduceo, pundok sila nga relihiyon, nga nagtuo og Dios, pero dili sila motuo nga doon na pa'y pagkabanhaw. Kay ang ilang na silang hunauna og ilang pagtulunan, ang ilang doktrina, huma na ang pagkabanhaw. Katong nangamatay, diretso nakuha. So ang taga-Tesalonica, naglibog sila. Unsa man gyud ni may tabo. Sa ato pa, ugwanay pagkabanhaw, luoy na si Danilo. Saan lang to si Danilo? O saan man lang to si Gerson? Ngawa naman na yung pagkabanhaw. Libog sila. Munang gi-comfort sila ni Apostol Pablo. Atong tanawon mga igsoon, 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. Asa ni? Chapter 4 verse 13 to 18. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. Muna ang comfort. Munang dinhi na ta mayong rest in peace. Nga naman, Isaiah 9:6, Jesus, the Son of God, He is the King of peace. The Prince of Peace. Muna mo ta, rest in peace para rana sa tawong na ay kinabuhi ni Kristo. Na ay Kristus kinabuhi before siya namatay. Na siya rest in peace. Nga naman, adto man siya ni Kristo mo pahulay. Di man siya dito siyawa sa impyerno. No? Rest in peace.
Nya kita ra ba mga bisag mga Kristohanon ta, makita ang gyapon dito. Rest in peace. Fly high. Sa lapati. No? Paminawa, ningon si Apostol Pablo, gidasig niya ang mga taga Tesalonica nga, ay mo kaguol atong mga igsuon atong nangamatay. No? Ningon diya, mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran. Kaya nga no ganito, doon ay nagsumbong nila, doon ay nanangyaw nila, doon ay nagwali, nga wala na pagkabanhaw. Kung wala na pagkabanhaw, nga nanganhi pa man mo. Ganun kasimba man ta sa Diyos, ganun kaalagad man ta, wala na pagkabanhaw. Kaya ang pagkabanhaw man mao ang paglaom nga kita may kinabuhing dayon. Ingon siya, mga igsoon, buot kung masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo magsigig, dagkot-dagkot, istorya, mahapapasara ko sa exam. No? Di na may gisulti dito. Ni atong nangamatay na, aron nga dili kamo maguol sa mas mga taong walay paglaom. Nay mga taong walay paglaom. Unsa man mga tawhana, mga taong walay Ginoo. Pangutan-an mga taong di mo tuo Ginoo. Brad, ug mamatay ka asa man ka. Wa gyud na ikatubag. Kadi man mo tuo. Way Ginoo. Napoy mga taong di mo tuo Ginoo kusog mamalikas. Di lagi ka mo to Ginoo, Brad, pero mangyawa lagi ka. Kasi mo din ang yawa. Mga anghel sa una. Kasi may gabot na lang, Ginoo. Yan mo to Ginoo. Na? O niya, 14, kitang nagtuo nga si Jesus na matay og nabanhaw, busa, tungod kang Jesus, banhawon og dadon sa Dios uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Pagkanindutan ni nga saan. Nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Ang mga matay tatanan. Pero ang pinaka-importante, nagtuo ta kang Jesus. Yabanhawon niya og dadon. Kauban niya. Sila may kinabuhing dayon. Amen? Sa verse 15, ang pagtulunan sa Ginoo, nga gitudlo kanamo kaninyo mao kini. Kitang mga buhi, kitang buhi pa, inigbalik sa Ginoo dili mag-una ni atong nangamatay na. Di mag-una. Unya mabati ang singgit sa pagmando og sa tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios og mokunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao na ning gitawag og rapture. Kaya nga naman, verse sunod, maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay na nga nagtuo kang Kristo. Verse 17. Unya kita nga buhi ni adtong adlaw, bayawon uban kanila didto sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Og kita unya uban kanunay kaniya. Asa daw ta? Bayawon. Inigtingog sa trompeta, buhi itong mga patay, kitang buhi, kining nangamatay, pagbanhaw nila, dungan, makitagbo ta ngadto sa kapanganuran sa atong Ginoo. Muna gitudlos Biblia. O wa kay nadunggang pagtulunan nga rapture sa mga kasimbahanan nga tradisyon ang naa nila. Wa na sila gatudlog kabay pagsakgaw nga makighimamat ang Ginoo diha sa kapanganuran, wala. Nga naman, we will meet the Lord on the air. Samtang dinhis kalibutan, grabe ang kasakitan. Na? Mauna ni. So, dili ta magsigig kaguol. O niya, napailain. Ang sugo sa verse 18, ingon siya, busa, pag dinasigay ka mo, tungod ni ining paglauma. Nga naman, ang mga Kristohanon antong mga panahon na, mga patyon nun. Unya, nalimbungan pa yun sila mga una-una nga giwalihan sila niya ang maong pagtudlo may patay sa ilang paglaom. Sa hinan kang ingnon kang wala na pagkabanhaw. Sa tupa, wala na paglaom, wala ikaduhang kinabuhi, wala katapusan. May pay maglipay-lipay, tag magpakasala o kutobra sa atong mahimo. So karon nasabtan nato ni pag-ayo. Nga, ang pinaka-importante sa atong kinabuhi,
maangkon gyud nato ang kasiguruhan. Kay bisan pagbuhi pa ka, mao ni akong life plan, nanadaan ko'y life plan. Nanadaan ko'y St. Peter worth 120,000. Sa lungon imbalsa mo, sa pagpalubong, sa snacks na anatanan. Anya mayngan pagyug ka kisa tong mga manubayay, mga GI, diri mo kay pangbayran mo na ko daan kay kamatay nako, kamutanan. Muadto mos balay kay inyo kong iampong maluwas ko. Nangandam na katanan. Nakaron kay sa mga buhi man gihatag ang kasiguruhan. Mao na nga gipawali sa tibuok kalibutan ang paglaom. Ang maayong balita aron ang mga buhi mutuog budawat kang Kristo makabaton sila kinabuhing dayon. Ang problema di na mao ang gipangsangyaw. Lahi na ang gipangsangyaw pati ang mga tradisyon, mga kultura sa nagkalinlaing mga grupo, mga kanasuran, mga tribo gibutang nas relihiyon. Di ra bagyod badlongon. Nya kabantay mo gauso ni Facebook kanirong mga si tawag na nila kanang nanalipod sa ilang mga relihiyon. Kanay mga nanagwali pangbadlongon kisi gaatag nimo katungod nga mowali ka. Kisi napagito ni comment sa YouTube. Niyo pastor kisi gaatag nimo katungod nga gwali ka. Kami ka-compile ana nga Bible. Di man gani mo matawag og relihiyon. Kay dito sa Batika, tuwa na lubong ang 11 ka disipulo. Nakahinumdum ko ba? Nga ang mga Hudyo, nga mga pare, mga Hudyo nga kadaguan, mga Pariseo, giingnan sa Ginoo. Ang inyong paghimog lubnganan sa mga propeta, pag matuod lang, nga kamo kaliwatan sa inyong mga rebelde sa Dios nga mga kagikan. Ito ka ko pareho po ng iyang gisulti. Lain mga ingon anak. Kusog kayo makigpatay gyud nga amo reliyon, pero wala magkinabuhi sa gitudlo ni Hesukristo. Gitudlo pa hinuog apel. No? Ngano mang dili ginatarungog tudlo ba? Ug iwali dia, itudlo dia, iapil sa humili nga moingon kabalo mo mga igsoon ang nangamatay wala na nay madunggan. Nganong wala na gitudlo? Because gi-adapt sa relihiyon nga ang mga patay makadungog pas mga buhi. Mao mangganing moingon tag iampo mo kami. Kay kini sila kaniadto nagkinabuhi nga nagsunod sa Ginoo. Nya karon mga abogado na sila. Sila na mo pataliwala sa maghukom nga mao ang Ginoo o sa makasasala mo nang muhangyo na ta nilang iampo ko diha. No? So ang nahitabo ang tawo nga namatay, nahimo siyang Dios kay makadungog na dahil siya sa mga buhi. Dili klaruhon ba pagpatinaw? Wala gi klaro ba pagpasabot? Unsa gyud ang mahitabo? Asa mo gyud padong ang tao? Mao nang kita. Bisan na Kristohanon ta, apil-apil gyapon ta aning mga tuo-tuo, apil-apil gyapon ta aning mga tradisyon, mga demonic nga mga imagine ko na nga mga origin. Na? So ang mga tao wala gyoy paglaom. Nganuman, ignorante sa mga pulong sa Diyos. Manang kita nga nasayod na, atong siguroon ang paglaom diha sa atong kinabuhi mga igsoon. Kay kita nga mga buhi, kita lang yun ang maka-decide, makapili na. Kay human sa kamatayon, paghukom naman eh. Mamatay sa makausa ang tao, unya, tapos paghahukman na dayon siya. No? So tingali na ay uban nato diring niadto didto. Hopefully gimingaw baka oron sa dia pero nakigsulti pa kaniya nga dong day manong wa na lisod na kaya na. Nga naman, ningon ang Bible wala na sila'y mabatian. Wala na sila'y apil ibabaw sa kalibutan. Nasabtan na to? So mga Kristohanon po, Happy Halloween!
Apil po dito suot og mga witchcraft nga mga attire, mga white lady. No? Pilapil po og mga unsa na ilang mga panganlan nga ay taon luuyan nga ni mga Kristohanon. Hello? In fact, di ganun na magula sa tumbaba mo na ay diwindi diya, na ay white lady, na ay di gina magawa sa tumbaba. Nga naman, iyan man ka sa Diyos. Ang imong iwali na ay Ginoo, bisan asang dapitan, nag-uban na to si Lord ka na, may tinood, pero may ka, na ay white lady yan ng church. Akong asawa to, talawag, di ba na puti? Ha? Niya kabalo ka, og muuwang ng iro, nakakita, og pareha tong gisir po, pero sorry kayo, mga saba, dyan ko. Makakita ang, moingon ang iro, Nya sige pagtanaw og ukat-ukat sa una no, mga agot Isidro na ukat-ukat. Nya napay mga storya nga once upon a time sa aking buhay. Papilion gani ka og once upon a time og sineskwela, to sineskwela. Bawat bata may tanong. Halipay kayo. Sige, tunday ko ng Diyos. Dili din na mo nga kanta. Napakay makatunan. Sige, tanaw og mga ingunana. Tanaw og mga horror, tanaw og mga exorcism nga mga movie, mga demonic nga mga movie. Nya, nangandoy nakamay mo po kang Spider-Man. Galakaw sa kalsada, sige. Nangandoy pong imong Superman, hukot-hukot og habol sa liyog. Dagaldagan. Ang uban nangandoy may imong Sangoku, Sanguhan, Santilmo. Dagan kayong grabe nagud kayo na. Pag abot bitas pandemya, wag yun nahimo tanan. Kisa tong mga gamhanan kayo? Superman, kanang guardian of the universe. Elastic Man, Iron Man, wag ginahimos pandemya. Kabalo ka? Ang conclusion ra gyud is ang Ginoo ra gyud mga igsoon. May makahatag natog kasiguruhan sa tong paglaom nga mao ang kinabuhing dayon. Amen. Unya, no? Imagine na Kristohanon ka. Unya sa inyong balay tapoy, Happy Halloween. Unya na mga hala no. Nya, sigig tanaw ng mga ayaw lagi. Ako, sultian gyud mo na ako, ayaw gyud mong sig tanaw-tanaw anang mga exorcism, mga horror nga movie. Ngano man? Maumanay liso sa yawa nga ang imong kasing-kasing tamnan og kahadlok. Munasuguon ka pagpalit dito kandila, dili ko kay sakit akong tiil, dili sakit yung tiil. Hadlok siya kay ngit-ngit. Nanya mo kalit. Di ba? Hadlok siya. Ya, sige tanawan ng mga salida, kanang mga na mga ungo-ungo, mga vampire-vampire, o niya, bisag mga fake news dito, nga na ay vampirang nitugdon dito sa atop, ano niya, gibalita, aning mga radyo, bisag mga fake news, hala, share po ka. Kabalo mo mga igsoon, ang iro, taas kay na silag sense of smell. Muna nga, moabot ang kapanahunan nga na ay gitawag nila kanang muhabal sila, kanang maka-smell sila og kanang bae nga iro nga ingana ang distansya niya, manguwang na sila. Sa pagguwang. Sa una, nagpadung ng mga tulog, paabuton yun itong last nga salida. Last nga drama. Drama pa ito kay Wapay TV sa mga. Unya, Dracula ang title. Dracula. Tanaw pa siya kag movie. Pareho lagi nagsaon. Sumuro kayo kag movie. Garo tinuod. Garo ni. Di ba? Napayungan nga ang diwindi ko no. Tag-ingurag baso kadag ko. Yang mga kapre ko no. Mauna. O niya. Nanadayo ibalita dito. Kita mig itom nga babaye. Itom nga duha ka lalaki diya sa punuan. Pastor Alwin tog si Pastor Jonas. Dali kayo mamututo. No? Nga naman, wala
tay lig-on nga gigunitan nga mga kamatuoran. Kabalo ka, ug unsa ray gisulti sa Biblia, maunay tuohe kay ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mga pulong ni Kristo. Ang tuo-tuo gikan sa pagpamati sa storyas mga katawo labi na sa katigulangan. Nasabtan na to? Yan na, nihilis ang pultahan, nahilis ang agianan, muna nga ang mga demonyo, musulod sa kalibutan, mubalik ang mga kalag, makigsulti ang mga kalag, inig November 1. There is Bible, wa na'y balikay, naghangyo na lang tong patay. Lord, bisag di nakakadungog, Lord, kadi namin dire, nindutag, ipadala ni mo tos mambere dito sa akong igsuon, naroon tong arthritis, pero ba to? Maanhi unya to din he. Mawarningan sila, makabiya sila sa sala, mutuog, mudawat, ug magkinabuhi sa kabubuton ni Kristo. Unya maangko nila ang kinabuhing dayon, mauunta na mga igsoon. Muna, naamoy panahon akong ganina nga gisend sa group chat, but kung mahimo kamoy mag-search sa original nga sinugdan good ining Halloween, tanawag unsa ni siya ka-demonic. Nya karon daghan kayong mangitaan ng mga mangalap ang mga anting-anting, maunay hinungdan nga daghan kayong mga demon possession nga mahitabo. Sa mga eskwelahan, sa mga kabatanon, kabalo mo nganong ang mga high school maoy ginaatake? Ngano man naa diha man tanan. Emosyon, addiction, mga social media naatanan. Mundali ra kayo. Pero ikaw, lisod, nga naman, ni mo ang mga kamatuoran. No? Muni ato ang gunitan, og mauni siya ang atong i-share, mauni siya ang atong ipanugilon. Nasabtan na to, mga igsoon. Ayaw kag sigig panugilon, at least nakahibaw ka. Og dili, og kulang pag yun na, dugangi ang imong interest, kanunay ka pag-search. I-search tanan. I-search tanan. Makita nimo ang pangulos relihiyon, maoy nagbag-o, maoy nag-usab, maoy nagdugang sa maong mga tradisyon. Munang maksakpan nimo di gyud ay ni daghag bakak aning dapita. Arekos pulong sa Dios kani adini ang kamatuoran. Nasabtan na to. May gabi sa tanan. Magpray ta. Lord God, salamat sa mga pulong nga among nadungog karon. Ang kamatayon sigurado Ginoong moabot. Surprise kay wala may kabalog kanus-a. Apan o Lord, salamat sa kanunayng pagpahinumdom. Aron kami sa matag adlaw magputli sa among kinabuhi, magbantay nga dili kami mabulingan. Kay wala kami nasayod kanus-a ang adlaw sa imong pagtawag sa among kinabuhi. We pray, Lord, nga ang katawhan Ginoo mga pulong nimo mabuhi sa tanan nga mga kasing-kasing sa tanan nga mga una-una. Dili may mabuhi sa unsay mga culture o tradition, mga tradisyon Ginoo or pagan practices, Father God. But mabuhi mi og among ikinabuhi Ginoo ang unsay gisulti sa imong mga pulong o Dios. Salamat kay Lord nga daghan pa ang mga katawhan nga mahibalo Ginoo sa maong mga kamatuoran. Mabuka ang hunahuna, maabli ang ilang mga kasing-kasing. Mahigugma sila og bugunit sa maong mga kamatuoran Ginoo. Nagingon ka sa imong mga pulong ang akong katawhan nga laglag tungod sa kakulang sa kaalam. Father God, tabangi sad mi, mahimo kaming instrumento nga ang maong mga kamatuoran among mapaambit nila Ginoo. Salamat Lord nga imo nga set apart ang imuhang katawhan aron dili kami Ginoo mahimong mahiapil niining mga demonic nga mga practices Ginoo. Aron totally mahinggawas kami niining mga tuo-tuo. Mga pagtulunan sa tao, pagtulunan sa demonyo, nga imong gika-ligot-gutan, nga imong gikasungutan Ginoo. Mahinggawas kami sa hingpit ni ini Amahan, og among paningkamutan, uban ang kalipay ug gugma, diha kanimo ang pagkinabuhi sa unsay imong mga kasuguan. Salamat kaayo Lord. Sa dato, og sa kahimtang ni Lazaro, imong gipakita nga dili importante unsay among kahimtang sa kalibutan, kung dili mamalandong kami asa ang among paingnan human ining kinabuhia. Salamat Lord nga dili kami masina kung mag-uswag ang dautan, kay ang imong mga pulong nagsulti nga walay makapugong
bisan ang kadato, ang bahandi, ang pagkailado, ang pagkagamhanan, dili kapugong kung moabot na ang kamatayon. Salamat Lord, nga samtang buhi pa kami, malipayon kaming magkinabuhi sa unsa imong gusto, mag-alagad, magpadayon sa pagsimba kanimo. O ang among kamatayon, nigabot sa adlaw ng imong gitakda, maoy kadaugan namo, ug maoy pagbalhin namo sa among pinuy-anan, gikan sa pagkayutan-on ngadto sa pagkalangitnon. Lord Jesus, I pray nga imong panalanginan o dihugan pag-ayo kining maong mga kamatuoran o mga mensahe nga among nadungog. Aron o Lord, nga ang tanan nga maabot niini Amahan, malig-on sa ilang pagsalig diha kanimo Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Manindog tang tanan mga igsoon. Now, before tamo awit sa alang sa tong pagtapos, kung wa pagyud ka kadungog sa pulong sa Ginoo, kung wa pagyud ka nakabasa, nasangyawan, naipangutana nagingon asa kaha koron, asa kaha ta karon. Pwedeng kita'y nagbisita dito sa sementeryo or kita'y gibisita. Mo nang panalangin og dako kayong kadaugan og grasya nga hangtod karon buhi pa ka og nasayod ka sa kamatuoran og nagkinabuhi ka sa kabubuton sa Ginoo. Ayog o sike ang mga kamatuoran ug ang kinabuhi igsoon. Padayuna ang imong pangalagad sa Ginoo. Ingna si Lord Ginoo pagkamaayo mo, pagkabuutan mo. Oh Jesus,